and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. It seems you're stalking me. Yes. Kaniadto pa. Pero wa lang gid ko magsamok-samok una nimo. Tungod kay ako man unang gihatag og higayon ang akong kaugalingon sa paghinulsol sa dako na akong gibuhat nimo. Magsugod na ba sad ta? Dili ko gustong iskandalo. Pero daygan tanan ka. Nga kamausag ko na kung gikinahanglan sa higayon. Why are you doing this to me, Del? I love you. Oh, akong angkono nakahimo kog dakong sayo pa. Nagkasa ko. Pero Del, believe me, nagpaso na ko. So I deserve a second chance. Pauline, I have nothing to explain. You know that. Wa na ta. Dugay na, nalimot ka. Ikaw mismo ang nangitag paagi aron mabugto ta. Unya karon questionon ko nimo. Come here. Babe, uwa na ba paglaom para matibuok pagbalik ang atong kagahapon? I'm sorry. Sige! Sige! Pag-uban mo sa impyerno, kutob sa inyong gusto! Go! Ano mo to? Ay! Oh, muno ko da. Yabag man ka eh. Wah, nga mo rin naman taaning si Inisti. Tuwa nga eh. Ha? Go. Ano mo to? Ha? What happened? Gusto mo salidag balik sa akong kinabuhi. Kada kong klaro sa balita nga akong gipatik bahin sa umabot na akong kasal. Unya, magsamok-samok pagid siya. Paano kayo? Sabantay ka? Ano ba? Padung nas pagkayapag eh. Ano, gituliso kang nagmaayo sa iyang conscience. Bantay ka conscience? Conscience. Wala nga gaw. Wala mo hunong nga iya man na-realize nga ikaw gidi ay. It's you. Muna yung kikinahanglan. Sorry, kalit ka man kong misod. Ay, nagari kalikay ko. Kay kuwa pa? Siguro kayong bagtang ko. Hey! Pinaguli ka kung mahirap, tita. Luha ni sa kadismaya. Pero wak magpasabot nga ako nang gidawat ang akong kapildihan, Harvey. May nalanggani nga mibiya dayon ko dito sa mall. Kay kunwa pa, makahimo gid ko kisina. Gisuwayan ako sa pagpaduol pag-usab ni Del. Ako man siya nakita dito. Nakigsulti kong tarong, hoping nga ako siya maamaman ug masettle me. Pero ang kanahan, kahit na kaayo, nakato naman sa pagminal dito sa iyang mga tinubagan. Kusog na magyud kaayo manginsulto. Dili na makamaong managana. Sarcastic na kayog tunada sa sinultihan. Maong dali kong mibiya. Kay gibati na kong kapikon. O gusto na kayong mulupad ang akong kamot. Aron pagtamparos niya. Maong mipalayo na lang yun ko. Anya, kumusta ang plano? Kinahanglang mo lang posta. Just be ready. Bugo. Bugo! Nabugo si Del Harvey. Nawad-an na siya sa kabuot. May gawas ang pagkautok bulinaw. Pastos! Imagine, iyang sinakop. Tabla na gani niyang anak. Kay pagkabata pagod. Murarag ikawng idara. Unya iyang gikaon. Pakaslan pa. Himuong asawa. Di ba amaw? Harvey, iya kong insulto. Dako gid kayong insulto. Kay ako nga syudad nun. Shit! Ilisan na niyaglasang nun? Ambot o si Berto sa di aliya, tita. Powerful sa kaayong yung beauty. Pareho na ako, nga mura ginatugan yung sa langit o yuta. Tungkol kay di makadawat. Nga nailog na di sa lain siya niya. Hugot na yun yung decision, Harvey. Nga magpahigot niya itong lasang nun. Sa ato pa, luoy kayo ta, tita. No! Dili! Ako yung bawion si Del. And I will do it sa adlaw sa ilang kasal. Perfect time. Kay mas trailing tita.
Let's drink para sa atong kadaugan, Harvey. Go. Ikaw nag-prepare sa atong imnon. Naang-am ko da. Mong nagkinahanglan kog dugang. Go. Hey, ganina ra ka diha? Medio. Can I come in? Wow! Mao ginang kinaiyahan nakapasamot sa kung gugma nimo. Kada bang naagi bitaw nimo ang respeto? Come in! Thank you. Ah. Nga naman, kinahanglan pa ba nga agdahon ti ka sa pagpalingkod? Oh, yes. Kay gusto mong kumutupad nimo. Ikaw, cute. Dali, sabak. Ha? May gitaguan di ka kasipat, ha? Hey, nasuko ka? Nga anak man imong tinanawan ako. Tungod kay hangtod karon dili pagyapon ko makatuo. Asa dili madugay, maako ka na gyud. Wa ka gyud makatuon sa pagmahal sukad sa laing binuhat. Nag-antos gi kang naginusara. Sa imong pangidaron karon, sa uban pa na, wa na. Nagminyo na o nakaanak nagdaghan. Pero ikaw, why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Blocker. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call, you're always there. 3, for the love you've given me. I love you. I love you. And will always love you. I love you so much. Very, very much. Oh, Hey, what's wrong, sorry. Dili ko gusto malimot. babe? Please, forgive me. Dili ko gusto makasa. Hugot ako kisaat sa akong kaugalingon. Gadadon di ka sa altar. Gawa pa'y tasa. Ug kinahanglan nga ako ka ng parugan. Kay bisag diri na sa mula-una, pero nahibaw ko. Nagibasa na sa Ginoo. Kitahod ta kagikan sa imong pilham to na si mo, oh, Aliyah. Ingon anak kalimpyo o kamatinud anon ang akong kugmanay mo. Maong gusto na kong tumanon ang balaod sa Ginoo. Nga dili gid angay pahimuslan sa usa ka tinuod nga nagmahal ang binuhat. Nga gihatagan niya pili. Gihigugma labaw sa tanan. Kung dili pa nila madawat ang bendisyon sa Ginoo. Thank you. Thank you. I love you more. And more for that. I hope nga mahatag unya nako nimo ang tinuod jud nga kalipay nga wa ika-offer ni Polindia nimo. Ako sad, buhaton ako ang tanan aron dili ka magmahay o wa kay basulan sa taas nga panahon sa imong pagpaabot. Aron ako mabatunan ang kaisog sa pagtugan nimo sa tinuod. Thank you for loving me. And thank you so much sa imong pagpaabot. Kita. Okay ka pa? Dili. Ha? Mura kong mamatay sa kamino. Gusto kong maminog music. Radyo. FM. Patingog ang FM radyo, be. Okay na para nako. Para at least malingaw ko. Okay. Hindi. Kapiskat ba?
Manungog mo ng kanta, ha? Kantar na, tita. Kanta bitaw. Pero nagbugal-bugal na nako. Di mo lang nahuna, eh. Minaw lang. Ay, tagda. As kang aha ka. Ano ang gagawin Harvey, kung di lang nilaan sa'yo, tita? murag ginalagi kas kanta, no? Ginindutan ka? Okay naman. Hindi pa sa og melodiya. Og usa may nagkanindot anang kanta, ha? Nga gibuli man ko anang leche? Pag nga na! Tita! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!